Taas na ang linya sa mga pasahero sa bus pasulod sa Davao City Overland Transport Terminal kundikot. Dili dayon makalahos ang usa ka pasahero kay ang mga bagahe niini obligadong ipaagi sa baggage x-ray machine. Mao nga nakatutok pag-ayo ang mga sundalo sa monitor aron walay makalusot nga bisan unsang gidili nga butang pasulod sa terminal. As of April 15 adlaw Martes, libuan na ka mga pasahero ang misulod sa terminal aron manguli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya karong Semana Santa. Usang pamilya ni Maria Clara Paquin sa mga pasaherong midagsang sa terminal karong adlaw. Biyahing awang Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte, sila Paquin kauban ang pamilya. Sumala niya nanda na nila nga manguli og sayo sa ilang probinsya matag dunay holiday o okasyon sama sa Semana Santa. Gusto sab sa iyang pamilya nga masulit ang bakasyon. Kung kay dagan man tawo, mapuno ni sasakyan na, mahirapan ni, may mga bata pa. Advance ba? Advance. Nakatulog ko diri. Sayusab nga mirumbo sa dikot si Jake Ayan Makalintal nga biyaheng Wao, Lanao del Sur. Matod niya natagam na siya sa miaging Semana Santa nga naglisod siya og sakay pauli sa ilaha tungod sa kadaghan sa mga pasahero mao nga nagsayo na siya karon. Then advance ko ni uli na ako kay if ano mo ingon sa akong barkada if 17 pa daw ko muuli is daghan na daw kay tao diri sa terminal, so mas mas madugay daw ko, mas maglisod ko sakay daw po. Ano pa ko, Lanao del Sur pa po. Balit 2 rides. Ang first ride na ko is Davao to Maramag, then Maramag to Wao, Lanao del Sur. Sumala sa management sa dikot kapin 50,000 hangtod 85,000 ka mga pasahero ang gilaumang mudagsang ug musakay sa terminal karong Holy Week. Dili sab angay mabalak ang publiko kay ana sa 1,000 hangtod 1,500 ka mga bus ang mobiyahe kada adlaw ngadto sa nagkadayang probinsya ug pagawas sa Davao Region. Wala pay labot niini ang mobiyahe nga mga van nga naa sa mga satellite van terminal sa syudad. Kagahapon, nagpaygay og uplan harabas ang mga personay sa PDEA 11 kauban ng ubang law enforcement agencies. Diin gipailawom sa surprise drug test ang mga driver ug konduktor sa dikot ug di pampasaherong van sa Davao City. Usa ang nasakpan nga nagpositibo sa illegal nga droga. Tumong niini nga masigurong luwas ang biyahe sa mga pasahero nga muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya ug masiguro nga walay driver ug konduktor nga nagagamit og illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.